Nga akong kaagi. Ako si Tessie. Sa dili pa na ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, malihong pagtugtog sa awit nga naguluhan, hindi ko kaya. Recorded by Radio Mo TV. Kinsa man? Akong igagaw nga gikan sa Manila. Pag sure, uy. Lagi! Iya mong kutang nakitaan nga nagkuyog. Mao nga ng regards yan nimo. Muari man tuog ma. Ipaila-ila niya tamo ha. Tay, mao ni akong igagaw si Ray. Gaw, si Tessie. Hi, Tess. Kagwapo niya. Huy, tay. Pansin na po din taon na si Ray. Uy. Hello, Ray. Hi. May ganat ha, Tess. Sure. Kagwapo ni Ray, uy. Kinindot ka, no, kun iya kong panguyapan. Ako kita yun siyang sugton ba? Mulakaw ko ha. Ikaw lang unay bahala din ni sa bahay. Asa man day ka, ma? Na ako'y paninglon. Karon man tong iyang saad na ko, maong ikaw lang unay bahala din ni sa bahay ha. Sige, ma. Ako li bahala din, mag-impure ako. Nakikukimpyo. Magkalingaw na lang kong tanaw sa lida, bi. Maayo! Day, Tessie! Ayo! Uy, si Daymel ba, Manon? Dayon lang, Day! Hi, Tess. Kuyawan man sa tanim mo, Ray, uy. Nga ba din taon nga nasa agbang kaninis amo? Ay na, magsige pa mo gos, Day, uy. Nga moarik ko sa dinis inyo. Mao nga, ako na lang nang gikuyukan. Karyot ha. Biyaan sa tamo kay Aron, magkasulti mo maayo. Excuse me. Unsa day mong tuyo na ko, Ray, nga naabot mong kikatinis amo? Naibaw na tingali ka sa akong tuyo, Tess. Ansaan man ako pakiba kung dili ka masulti. I love you, Tess. Ray, Mao na tinuod. Bisag bago pa lang tang nagkaila pero gaan na kaya akong feelings nimo. Og naibaw ko nga gugma na ni. Hinaot nga di ko nimo pakyason, Tess. mutugan ako ni mo sa tinuod, Ray, ha? Ganahan man sad ko nimo. Good mo na, kita na? Ha? Ori, ako na kang gisugot. Salamat, Tess. Basta isaan lang yun ako, ha? Nga dili ko nimo binuangan. Dili ko nimo pasakitan. Oh, Tess, ako na isaad mo. I love you. I love you too. Ops. Ayaw yung taon magpalabi di ha. Kani ay yung taon kong nagtanaw ninyo, no? Gaw, gisugot ako ng Tessie. Maayo noon, gaw. Basta ha, ayaw lagi nagbinuangi ang akong amika. Kay buutan na ba kayo ikaw? Di ka na mahitaw bugaw. Kay love din ako si Tessie. Salamat, Ray. Recorded by Radio Mo TV. Nagpasaka man kuno kag lalaki dinis ato, Tessie. Igagaw mo ko to ni Daymel ba, ma? Unya, nanguyab to nimo? Uyab na gyud mi, ma. Uy, kuyawa gud nimo. Bag-o lang nimo nakailaw nya uyab dayon. Nagkaila na magud mi ni Ray itong usang adlaw, ma. Namisita lang siya na ako ganiha. Unya, nanguyab man siya na ako mo tong ako na lasad gisugot. Kiganahan man ko niya. Ay, ambot na lang gyud nimo, Tessie. Nisugot dayon ka ng lalaki nga wa ka musuhito, ha? Unsaon naman ang kunminyo ng tawhana? Anong katawa ka? Nahimot ako sa gisulti ni mama nimo nga basig minyo ko. Maupit yung giingon na ako nga basin ko na minyo ka. Kung minyo pa ko, di ko manguyab nimo eh. Nabala ka lang si Mama Ray. Ingnas mama nimo nga di sa angay mo balakan ako. Kay pure gyud kong ulitaw. Dayon, Ray. Ikaw ra daddy ni? Oh, ako na, Ray. Ahayin mo di sa mama nimo. Ay, ito igilakaw, uy. Mao ba? Huy, nganong gitutukan mo ko nimo? Wala lang. Gigupahan ako nimo. Pagaksa ko nimo, pi. Ha? Dili lang ko, uy. Gabi para gagkos gani. Sige ba, gaksa ko nimo. Iyap na bitaw ta? Sige
Sige na lang, uy. Kadiyot ra ko. Oh, lagi. Salamat. Nakakakos lagi ko sa kong uyab. Oh, huy. Tigasan ay. Nanghawak man ka. Pintawag ko ni mo eh. Ray. Pasagtil ako sa kong buhaton ni mo, ha? Ray, nahalo ko. O, saan kadlukan? Uyab man ta. Ray. I love you. Nakuha gini mga akong pagkababae, Ray. Ay, good pag-goal, good. Nahadlok magud ko basig mamabdos ko ba? O kung mamabdos ka, magbinyo ta. Basta ba ya, ha? Ay, kabala ka. Kaya kung may tawo ang ganing nga mamabdos ka, magbinyo ta. Salamat, Ray. Hala, dali man ko ron. Kuyawan ko inita. Dili rabit ko ingon ini. Magpalit ko pregnancy test, bi. Aron maklaro na ako. Kinuo ko. Positive. Mabduskit ko. Kinahanglan nga mahibaw ini si Ray. Mo ba? Kung mauna, may umabot at ang anak. Nalipay ka nga mabdus ko. Natural kay maamahan na unya ko, di ba? Yes! Kung si plano ni mo ini, Ray. Karong Domingo, daduna ko ako mga ginikanan. Mga tubang ko ni mama ni mo. Hapon naman lang. Uwa magin mo ang history o ang iyong mga ginikanan. Maadto ko sa ilang day, Melbabi. Magsusi ko. Nilarga man si Ray sa Bacolod, day. Kaya ito man siya manukad paingon sa Manila. Day, may mo ba ako binuangi? Wain taon ko magbinuang ni mo, day, uy. Mubalik to sa Manila, day. Kun mao, iyang gisibatan na nga obligasyon na ako. Ha? Unsi obligasyon, good? Day, mabdos ko. Mabdos ko. Huwag si Ray ang amahan. Unsa? Day, tabangi ko, Bi. Tabangi ko nga makontak na ko si Ray. Oh, di ako yung number niya, day. Tawagin niya. Kinsa ni? Ray, si Tessie ni. Oh, ikaw din, Itis. Gano'n nanawag man ka? Ray, sa ba kibuhat ni mo na ako? Ingon ka mga tubang ka sa akong mga ginikanan. Unyang ano nilarga man hinoon ka sa Manila. Sorry, Tisa. Istorya itong ako. Di ko mahimo nga mga tubang sa imong ginikanan. Mas labaw na nga, di ko mga sawa ni mo kay may kaipon ko diri sa Manila. Ingon ka dili kami niyo. Bitaw, dili ko minyo. Kay wa pa mo may makasal. May kaipon ako ug may duha mi ka anak. Unsa? Maong sorry gi kay Tes. Mahal di ka. Pero mas mahal na ako ang akong kalipin. Ug ang duha na ko ka anak. Kinuo ko. Pakatawa lang imong gimabdos, Tes. Kaya mo suporta lang ako. Kasakit ini mong gibuhat na ko, Ray. Sakit kaayo ni. Mula nang magkalayo. Tungod sa kugma, nabiktima gyud hinuon ko sa lalaki nga may pamilya. Pero bisan pa man sa nahitabo na ako, nagpasalamat gyapon ko sa Ginoo kay may anak man ko nga naghatag og kalipay nako. Dinhi na lang ko to og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni Tessie nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga nakaluhan, hindi ko kaya. Hindi ko kaya ang limutin kita. Pilitin mo ba? Ang maong kaagi kibuhatan o duwa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing o gubos sa direksyon ni Priscilla Ricadas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw.
Kinasing-kasing kong gidapit sa papara sa inyong nagalanlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining talamanon. Handumanan sa usa ka awit care of Arimin Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ang nagdaan Kayo kung mulimot ko. Ang tinuod, ganahan sa ko ni mo, Tom. Nga sa to pa, imo na kong gisugot, An. O, Tom, uyab na ta. Yes! Salamat kayo, An. Ha? Uyab na mo ni Ana? O, ma, Aw, maayo hinuon nga nagkauyab mo. ambot ni mo ipasabot ma nga. Wa kay supak nga nagkauyab ni An. Nganong musupak man ko, nabuutan man sa nagbata. Ang importante, nga muhuman gid mo sa inyong pag-eskwela, ha? Humanag din ang inyong kurso. Ay, kabala ka, ma. Muhuman gid ni Ana sa among pag-eskwela. Abi na kong supak ang imong mga ginikanan sa atong relasyon. Wow, uy. Nalipay mo guys, mama nga nagkauyab ta kay butan ba ka? Atik sad ay. Tinuod bitaw. An, ang gusto ni mama nga mahuman kita sa atong pag-eskwela. Og Tom, isaad lang sa ginako nga dili ko nimo binuangan. Ayog panundog anang uban nga abi kay uyab naman, ilang hilabtan ang ilang uyab. Ay, kabalakaan. Di na ako buhaton nimo. Gusto na ko nga magpakasalo na ta. Una na ko hilabdan ang imong pagkababae. Ampingan tagi ka. Salamat, Tom. Congratulations, An! Congratulations natong duha, Tom. Anong imo man kong gidadi ni Sbo kidan? Ganahan kayo ko dining dapita, Tom. Kay presko ang hangin. Unya, dugay na sa kong gustong musuroy din pero wa pa lang din makahigayon kay eskwela baya ta. Mausab. Og, nindot kayo ng dapita din makawaas problema. Maog yun. Ato ta dito sa unahan na. May dito okay, hawan. Dahil na. Huy, nihigda mo ko kadiha. Nakabanday ka? Limpyo kayo dining dapita oh. Nindot higdaan. Aw, hinoon. Dali. Tupad na ako. Ha? Dali na. Sige na lang, good. Dali, online sa kong bukton. Tom, gihagan mo ko mo. Love, tikaan. Og isaan ako nimo. Nga bisag unsay may tabo. Og bisag asa ta dadas panahon. Di mawa ang imong gugman ako. Oh, Tom. Ako nang isaan mo. Kay love sad kaayo ti ka, Tom. Salamat, Ana. Pag-aksa ko sa kong pinangkat I love you, Ana. I love you too, Tom. Langas kay kagkamot ay. Pasantin na lang gud ako. Uon sa maniuhi. Manitabo man ato. Sorry, Ana. Wala ko kapugni akong paggalingon. Abi ba na kung unyan ako ni mo hilabtan kun makasal na ta. Sorry, Ken. Sorry kayo. Unsa? Mularga kas Manila? O, Ana, kay nakoy sudlan dito nga trabaho. Tom, dili ba di pwede nga di na lang ka mularga? An, Pwede ka na lang ka din sa ato. Mangitag trabaho. di mahimuan kay nanay trabaho nga nagpaabot na ako dito sa Manila.
Pwede ba? Di ka mahilak. Ningaon man ko nimo, be. Ningawon sa ko mo. Pero antos-antos lang ta. Okay? Ibuhaton ko yun para sa atong duha. Sa atong ugma. To, Sige lang. Manawag lang unya ko nimo permi ha. Aron di kami ngawon nako, okay? basta baya ha. O lagi. Promise na. Ay, bila palang gani ko kaadlaw din sa Manila. Pero gimingaw na kay ko ni Ana. Hi! Ay. Oh. Uy. Kapi, oh. Salamat ha. Kinda day ka palihog? Ako si Aliyah, ang anak sa tag-iyan ng mong gipuyan. Oh, mo ba? Mahimong mahibaw sa imong name? Tom. Ano ka, An? Mingaw na kayo ko nimo. Parehas kita. Giningaw sa kay ko ni mo, An. Onya, kumusta man imong trabaho? Okay raman, makaya raman ako. Maayo hinoon. Amping diha ha. Ikaw sa diha, amping diha. Ug pabutang akong pagbalik. I love you. I love you too. Ay, mingawa eh. Pinanggagit kaayo ni mong imong uyab na si Anas, ha? Oh, Aliyah? Recorded by Radio Mo TV. Nahibaw ka nga, Ana, ang pangalan sa kong uyab? Oo, oy. Nakadungog magud ko nga imong gilutok ang iyang pangan. Aw, mao ba? Maayo gani kay nisugot ang imong uyab no nga moanhi kas Manila. Di gid unta lagi kay di gid siya masugot nga malayo ko niya pero para raman sa ninamong duha nga akong gibuhat. Kay iniguli na ko, magminyo naman mi. Maayo hinuon. Tom, iwan na ni Uy, mansa man na? Nagluto magud kog sudan. Unya, daghan man ang akong giluto. Mao nga ako na nakagidan-an gani. Oh, mao ba? Salamat ini ha, Aliyah. Gimingaw na magkugmayo ni Ana, uy. Undang lang ako sa kong trabaho din, no? Anton ko mangitag trabaho sa amo. Di na ako makaya ang akong kamingaw ni Ana. Mupauli ka din sa ato? O, An, kaya gimingaw na kayo ko nimo. Ako sa din taon dong. Gimingaw na kay ko nimo. Onya, okay na nimo nga mobiya kasi mong trabaho diha. Okay ra kayo, An. Tungod kay ikaw ang importante para nako. Sige dong. Pauli na diri kay nasa ko'y sorpresa nimo. Ha? Unsa may mong surpresa nako, ha? Dili na surprise ko na ko isulti. Aw. Irigabot na lang nimo. Sige. Paabot ako, ha? Kay mo pauli ko karong si Manaha. Tinuod din ako nadunggan nga mopauli kas inyo. O, Aliyah? Unya, ang imong trabaho din Muundang na ko sa akong trabaho. Uy, kaanugon good. Okay ra, oy. Mangita ra kong trabaho dito sa amo. Unsa di hinungdan nga mopauli man kas inyo? Magminyo na mi si Ana. Mao ba? Congrats daan. Thank you. Kano sama ka mopauli? Sa sunod adlaw pa. Aw, kun mao na. Makatambong pa di kas birthday sa akong daddy. Ha? Kano sa man tayong birthday sa imong daddy day? Ogma. Oh. Kinahanglan gid ka motambong sa birthday ni daddy ha. Kay imbitahon man gid ang tanan nga namuyo dinhi sa mga apartment. Sige, mutambog ko. Kay sa sunod adlaw pabitaw ang akong flight. Tom! Dali. Tipon diri sa among lamisa. Okay ra, Aliyah. Diri lang ko. Sama ka, uy. Mura makadili, friend. Dali ba? Sige na. Tipon sa among lamisa aron enjoy. Sige. Mubalin ko sa inyong lamisa. Tagay pa na, Tom. Di lang ko, Aliyah. Hindi na kaya. Lipo na. Dili na niyo mo kaya. Sige. Natog na lang ko. Ito na lang ko sa mga kwarto. Sige. Kay kita na lang doang nahibilin, okay? Na mauli naman inyong mga bisita.
Sige, sige. Tuog na lang ko. Uy, aray. unsa ka? Di na ka makabarog? Matumba maninoon ko eh. Limang ko makabarog. Ako na lang kagihatod sa imong kwarto. Ayaw. Kaya rin ako. Oo, tanawa. Di lagi nimo kaya lagi. Naubog na ka. Ako lang kagihatod sa imong kwarto. Aron, makapahuway sa ka. Dali. Ay, oh, uy, ano ni? Anong wa ko'y sapot? Hala, si Alia, tupat ako. Alia, wa sa kay sapot? Alaya! Ay! Ginoo! Mommy! Ayaw sa iyo, gibuhat! Ganun wa mo'y mga sapot, ha? Ma'am, Mami, siya na tabo. Si Tom! Nagpatong sa imong igsuon yung pareha sila may mga sapot. Mal, buwang ka. Ipagyan mo ka ng gusto. Ayaw! Si Tom! Wa siya isa! Ayaw! Sana! Unsa to? Di mo uyab si Tom? Dili, Dad. Amigo rami. O ganong misugot mga? Nga, hilabtan kintawan, ha? Nga di mo uyab? Uwa na may mahibaw sa magibuhat, Daddy. pas ilo ala ko sir. Bunga lang to sa among kahubog. Mau tinahitabo na mo. Aw, kundatan ko di kang bayhana ka. Daddy! Iko na sir. Kita sa Alia sir. Sir, iko na sir. Napakawaw ka lang sa lumbasago, ha? Bugtong ka lang mong anak ka babae. Pinagpakawaw ka. Sir, iko na sir. Sir, Dad, gusto na. sir, iko na sir. Gusto na, Dad. Sir. Hilong, ha? Pirat. Iya. Saman, ato na lipat yun. Siyempre, Ayaw, Brad. Maluwi ka. Ayaw, Brad. di arabay kumusugot nga. Di ka malubag, sige buhat mas ko anak. Oh, kung dili ka manubag, lagdiha ka. Patsyon ta ka. Ano ba sakitin si Tom? Magpakasal mo! Anong imong nagipuhat na ko, Ali? Pasaylo ako, Tom. Kunwa na ako to buhata. Buhata nga mga matay. May bawa ka man git nga. May uyab ko. Nga nagpaabot na ako si Ana. Kalimti na si Ana. May umaabot at ang anak. Ayaw ka bala ka. Mahalo na pang kaunti ka. Buhaton ako ang tanan na mahimo kong buutan ng asawa diha nimo. Kumusta mo kasi, Ana? Di na ko mahimong manawag niya kay uwa na ko yung naong ikatubang niya. Gusto, manawag ko ni Mama. Maayo kay nadawag ka, Tom. Kumusta man mo diya, Ma? Okay raman, mi. Ikaw, kumusta man ka diha? O sa man, tinuod ning among nabalitaan nga, minyo na kudo ka diha? Oo, Ma. Ma, kumusta naman di si Ana? Minyo naman tingali ni siya dong, kay dako naman ugtihan. Ha? Kinsa may iyang nabana, Ma? Maayo hinoon nga minyo na si Ana. O di pa tungod sa nitabo na to. Ako unta ang maminyuan ni Ana. Osborn ko ang pagpangayo pa sa hilo ni mo, Tom. Naunsa ka? Naunsa ka, Leo? Ganiha naman yung nagsakit ang akong tiyan. Ha? Mga anak na tingali ka. Dali, dadon ka na ko sa ospital.
Ha? Patay ang atong anak. O, Ali. Ginoo ko. Ato na lang dawaton nga. Dili gud to para nato. Kadto bata. Katuig nga nakalabay, sukat nga nagminyo mini Aliyah. O gangtod karon, wa pa may taga-igla ang anak. Si anak ano? Pila na ka ang iyang anak? Tom, Oh, wa pa di ka matog? matuog na ko, Aliyah. Tom, Ana? Ikaw ni? bangon. Kaya na ako'y regalo nimo. Ha? Unsa may regalo ni mo nako? Basta, bangon lang. Unsa lagi mo regalo nako? Ha, Ana? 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 Ana! Tom, Oh, Tom, pagbata. Pagbata. oh. Ali? Oh. Ngano man ka? Ngano nagilak man ka? Nabataan ti ka. Nga nagsampit sa pangan ni Ana. Oh, gusto. Nagdamgo mo ko. Nagdamgo ko niya. Sod sa na po katuig na itong panag-ipon. Buwa pa gini ka malimot niya. Sa ilo ako, Ali, ha? Ngangtod ka ron. Nagpabilin pa nga akong gugma ni Ana. Hangtod sa kantoran. Tom! Oh. Ali, unsa may buti pa sa buti ni? Nganong imo mang gipagawas ang akong mga importante mga gamit? Mahal di ka, Tom. Pero dili ko gusto nga mag-antos ka uban ako. Oh. Ha? Maong panahon na nga hatagan ti kasi mong kagawasan. Tinuod ka, Ali? O, Tom. Ug mahimo ka na mo pauli sa inyo. Salamat, Ali. Mupauli din ko sa amo. Kay gusto kong may baho sa kahimtang ni Ana. Ikaw si Tom? O, manang. Ako ang uyab ni Ana kaniadto. May mo ba nga ako may bawan kung hain karon si Ana? Gusto sad ko nga may bawo kung kinsa iyang nabana. Kung gusto kang mahibaw kung hain karon si Ana, adtuan ang dapita kay imo siya makita. Salamat manang ha. Og dawata kini. Suwat ni? Daan na kayo? Para imo na, Tom. Salamat manang. Di na lang ko magdugay ha, kay gusto na kong makakita ni Ana. Menteryo maning lugar? Menteryo ning lugar nga gitudlo sa inahan ni Ana. Lain na sa kong ibati na. Sumibot ka sa buti ni. Unsa ni? Dali. Ana. Lapida ni Ana. Ug sobra na sa napo katuog siyang patay. Kinuog ko. Dili. Patay na di si Ana.
Agsuot. Masahon ako agsuot. Ang anak ikikan ang magsuot. Mahal kong Tom. Nagpaabot ko nimo. Kaya nahibaw kong mabalikan ako. Ayaw ka bala ka. Kaya ako nakang gipasaylo sa imong gibuhat. Na ako'y ibili ni mong regalo, Tom. Ang pingi siya. Ang atong anak. Mahal ko kaayo ikaw, Tom. Karon, ugma, ug hangtod sa kangturan. Nagbunga na yung ato kibuhat ka ni Anto. Mauning nga niingon ka na ako nga may regalo ka na ako. Kaya may anak ni Aida. Nagkansama ka din islog namin sa kong mama. Ikaw? Ang anak ni Hana? Oo, ako. Kinsa day ka? Hindi. Ako ang imong amahan, day. Ako ang imong amahan. Ikaw akong papa. Oo, ako yun, day. Kung gibati niya itong higayon nga nasayran ako nga patay na day si Ana. Og sa akong nasayran, usa ko sa nakaingon sa iyang kamatayon. Kay sobra ang kaguol ni Ana nga iyang gibati sa dihang iyang nasayran nga naman niyo ko sa lain. Pero sa laing bahin, nagpasalamat ko sa Ginoo kay may handumanan di ay nagbilin si Ana nako. Ang among anak, di nilang kutob ug daghang salamat sa pagtaga ning akong tampo. More power, RMM. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Tom nga taga Cantigdas, Batuan, Bohol. Uban sa awit ngayon kipangayo awit ka nakaluhan ngayon, bukas at kailanman. At ang mong kaagi gibatan o doa sa radyo ni Ricky Persuelo Daring o gubos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamusap mga higala mga sukin ti pamilaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalalaying kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Imo kong biyan. Kinahalan ko ng buhaton. Para natuto ni. Please, sabta ko. Dili ko gusto ka magkalagyot. Igol pasab ko. Dili ni sayon para nako, pero doon ako akong pangandoy para nato. Na ang nindot ng opportunity nako sa gawas. Buster. Please, Tony. Kinahalan ko ng buhaton para nato. Kung makalarga lang ginanawa, ay lang ipag-expect nga, muli pa na ni mo. Kaya kasiguro ko kung makakita ginaglayan sa gawas, di pagod mo minyo. Rob. Sige. Ako pa ni mo, andaman lang daan mo kagulingon, ha? Isaan ako ni mo, Tony. Dili ko mangita og lain. Ikaw ra ang babae nga akong mahalon. Ug wa ko'y laing rason sa akong paglarga sa gawas. Kung dili amatagan ti kag maayong ugma. Custer. Tinuod ka? Oo. Basta isaan ako nga
dili sa kamangitaglain din eh. Ito kaya para pa sa 2 years, uy. Dali ra na. Basta, paglingol-lingol lang ko din higol, samtang wako. I love you so much, mahal. I love you so much too, mahal. Kano sa man imong schedule? Ay, mingawa, uy. Ngawa si Cluster. Maramang ko mapungog sa kamingaw. Unsaon nga per mi maguding mag-open. Ay, manawag ko sa akong mga barkada, pi. Makiglaag ko para ma-divert ako nga nauna. Ay, husto. Tawagan ako si Rob. Base nang laag silang Samantha ron sa imong iyap. Hi, Sam! Hi, Tony. It's good to see you again. Taon-taon tasag nga, wata magka-jam, no? Maolagi. Unsaon nga busy mo gud kaayo ka? Maulagi, uy. Need good magseryoso, kay hapit ng bar exam. Kaya na lagi na. Ikaw pa. Tuod, babe. Ano naman? Ako pa yung gipaapa si Jude. Ako igagaw. Okay ra? Uy, mas tinot na ko ng daghan ra. Na naman day siya. Jude! Cuz! Hi! Hi, Cuz. By the way, kailan naman gid ka ani ni Rob, no? Akong uyab. Si Tony na lang ako ipailailan ni mo. Tony, si Jude ako igagaw. O Cuz, si Tony. Friend na mo ni Rob. Hi, Tony. Hi, Jude. Nice to meet you. Hello, mahal. Pasensya na ha. Busy lang kami din sa trabaho mo nga dili ko makachat nimo. Okay na, mahal. Nakasabot ra ko nimo. Salamat, mahal. Sige lang. Agwanta lang sa takaron, ha? Puhon, worth it ra gid ning tanan. I love you, mahal. I love you too, mahal. Recorded by Radio Mo TV. Ay, nagadugay si Cluster sa gawas. Nagkahanap naman ng communication na mo eh. Tagsa na magit kayo siya makachat na ako. Aw, klaro na lang na tulain dito. Uy, kalimtan na ka. Rob, ayaw na gud pagsultian na. Di mo malinaw nang igipa-overthink si Tony, uy. Ako pa ni mo no, Tony. Pag-enjoy lagi din ni aron dili ka makahunahon nagbati dito ni Glester. Sam. Tuod di ay. Nangayon ba tog number ni mo ako igagaw nga si Jude? Nya kining imong amigo nga si Rob ay gihatagan kasi imong number. Ha? Grabe ha. O magko'y nadawat na chat gikan ni Cluster o adlawa. Dili na ni mahimo. Sorry, Jude, nga na-late ko. Okay, Ray. Ang importante nga nito nga ka. Abigay na ako, ginjano na ko nimo. Sige. Pag-order na. Okay. Karon nga human na tagaon. Asa man to ron? Na ako'y nahuna-hunaan. Kana kung okay nimo. Jude. Ang anong ni amat na din eh. Di ka gustong malimot ka sa iyong problema ron sa mong uyab, ha? Jude. Isag karoon ng gabi ha, Tony. Jude. Kinuo ko. Nakasakong Glester.
Nakasa ako sa kuyap. Doon din nahitabo na mo ni Jude gabi. Usa? Ang akong gikuyawan, basin mo mabdos ko. Unsaon na lang. Hey, kinigid si Jude, no? Abi na kong tarong na. Huwag gidigapon mo usab. Sam. Kinuo ko. Wala ko itong isang binuwan ng sakit. Dili ka ako maptos. Diyos ko! Mabdos ko! Ang saon man rin ako. Kinala makikita akong Jude. Sorry kay Tony, hindi ba ko andam? Unsa? Sorry. Di man sa ka makablame na ko ba kay kita mang duha ang nagkasinabot ng may tabo to. Nakabinipisyo man sa ka, di ba? Nalimot ka sa problema ni mo sa iyong uyab atong higayon na. Unsa? Hayop ka! Hayop ka! Gusto na, Tony! Gusto na! Hayop! Unsa? Makigbuwag ka na ako? Karoon na hinuon nga hapit ako mo pauli? Nakasako ni mo. Labdas ko, Lester. Kalimti na lang ko. Dili na ko angay pa ni mo. Tony. Tony, nainangita di mo. Kinsa ma? Si Lester. Unsa ma? Naana day ka? Maklaro na na imong tiyan. Lester, sorry. Sorry sa sanga kung nahimo ni mo. Samaw nakasasag ko sa atong relasyon. Nagkuwang ko sa communication ni mo. Hinungdan nga nangita kaglaing kalingawan. Lester. Ang ama na anak. Uwa ko niya barugi. Human siya mahibaw. Gaba na tingali niya ako ni mo. Kung natagad ko ni mo chance, andam ko mga mahan sa imong gisabak. Lester. Mahal ka, Tony. Mahal ka ayo. Kung nakasa ka man ako, andam ko mo pasahilo ni mo. Huwag mo dawat ni mo. Basta ko paghihapon ang akong gugma ni mo. Kontra sa imong saan ako. Lester. Dili lalim among kaagi ni Lester. Tungod kay pagkahibaw nilang mabdos kuslaing lalaki, ang iyang pamilya, dili ko nila madawat para ni Lester. Pero bisan pa man, gi-fight gid ko ni Lester ug mas gipa-feel pa niya na akong iyang pagmahal. Karon, minyo na mi ug mabdos na ko sa akong ikaduhang anak nga si Lester na gid ang amahan. Dinhi na lang kuto. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Tony nga tagagunob Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kapangayo awit nga nagalahan If We Hold On Together. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka.
sa kaawit. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasagan nga Tonton. Recorded by Radio Mo TV. Congrats na to, bay. Congrats na to, bay. Nakagraduate na kita high school, bay. Gamay na lang ko makatrabaho na kita ini. Say, gaman na likuang. Nga, trabaho naman ko. Di ka muskwila college day? Dili na, bay. Ang importante na ako nga magkahuman ko high school. Nya, nanamay mo dawat na to. Di ba? Graduate na gud ta. Ano di ikaw? Muskwila di ka college? Eskwela gud taon. Dili, oy. Ha? Nganong di man, ma? Doong in taon, wa tay kwarta, oy. Unas ginhawa, magani na itong paningkamot para makahuman ka sa high school. College pa ka, ha? Paita biyan eh. Patuga-tuga mong panganak ko, di man dahil mo kamaong musuporta sa iyong mga anak dahil sa iyong mga panginahanglan. Oy, ayaw pag binastos, ha? Ay, natao ko nga pobre, oy. Ug tungod ninyo nga, mga way ayon ako mga ginkanan, mamatay ko ani nga pobre lang gyapon. Kapuyag kinabuhi, ay. Asa magkunog ka, Tonton? Da, magduwa ko basket, oy. Kondisyon na, may makay mo duwa. Gusto rin akong lingawan akong kaugalingon, bay. Ama ba? Excuse me. Yes, sir. Kining, nakita na ko ang imong dinuwaan ba? May maday ka muduag basket? May potential ka? Salamat, sir, ah. Kuan, may i-offer ko nimo. Ha? Kung gusto na ko ba nga hunaw-hunaw ni Bugmayo, una ka mo desisyon? Unsa man na, sir? Unsa? May gusto mo pa eskwela nimo? O, ma. Mo-sponsor siya nako. Ug iya kong pasudlon nga varsity. Iyang hangyon yang amigo nga mo'y tagiya sa eskwelahan. Ano sabay plano nimo? Magkasalig ka ta ng tawhana. Basin baya o... May mo ba, maay na lang gud panghilabot gud. Naibaw kong mukontra na sad ka. Di na gaya ka makahatag na kog maayong kaugmaon. Idaw pa gina nimo. Tonton, sabay nahitabo nimo. Nganong naingon naman ka, ana? Kay daghan ko pangandoy sa kinabuhi, ma. Maong kabuton gini nako. Bahalag magkinaunsa. Tonton. Yan na ni mo si mong uniform, ha? Limpyo kay kang gnaong. Ngig. Ang private school ko na akong eskwelahan ko. Ang mga muskwila ko nga lago ko tanawon. Oh. Di ko magpaila nga pobre ko, no? Hala. Good luck, bay. Karon pag ko nakasuway og sud sa usa ka private school nga eskwelahan. Nindot mo nila. Karon mao na niyang sinugtanan sa akong pangandoy. Eskwela gyud kog tarong aron makahuman kog college. Hi, girls! Oh, wala. Kagwapa niya. Nindot kayong tutukan niyang naong. Oh, dilingi siya nako. Nitutok siya. Kipaningot ng hinaugra. Kaswerte ka sa mauyab ani niya. Kung ako ka, na ba ka ko'y chance ani niya? Lalag pangandoy, bay. Kay kita mga pobre,
Para lagi tas mga pobre o kanang mga dato, dili mahitabo nga mupunit na nato mga pobre. Ha, di bay. Basta ako gani mangandoy bay, di gyud ko muundang hanton nga makuha na ko siya. Bay tuntun. Makigila-ila ko niya bay. Recorded by Radio Mo TV. Lexi, mao na akong pangan. Anton de ko, Lex. Nice to meet you, Anton. Pwede ba kang maamiga, Lexi? Sure. Maayo kay dili siya arte bay. Okay ra niya bisag dili ta parehas og kahimtang niya. Wa masad sa may baw bay. Nagtuo ba siya nga dato ko parehas nila. Ha? Pag sure wi. Ay pag binuang og ginaanaw wi. Tinuod lagi. Kay kung musulti ko sa tinuod bay, naibaw ko nga wa ko'y chance niya bisag gamay. Ah, ambot nimo eh. Ato na ko eh. Mas makipagbutrabaho ko kaysa maminaw nimo. Oh, bay. Saon man ni, uy. Ha? Nga naman ka? Unsa man day problema day? Dili ko kuhaon ni Daddy. Kaya ako ni mo gamit sa sakyanan. Gusto niya nga mag-taxi na lang ko. Pero dili ko ganahan, uy. Oh. Wait. Ikaw, di ba kuhaon man kag-car? Pwede mo hitch na lang ko nimo? Kuan? Sige na, please. Sige. Sure. Unsa? Huwaman na to ang sakyanan sa akong amo? Bay, sige na bay, kadiyot lang. Kadiyot lang kay bay. Huwag karoon mo sa, di ba? Sige na bay, luwas ako bisag karoon lang. Nagkinanglan ko sa imong tabang bay. Na, napay meeting akong amo eh. Sige, itakas nila ko kadyot. Pero kadyot ra ha? O lagi bay, promise bay. Salamat kay bay ha. Oh. Imo ning sakyanan? Kanindot kod? Oo, ako na. Baratuhon naman ngayon eh. Ang mga mahalo na akong mga sakyanan, kay ipahuwaman ako sa akong mga barkada gud. O kani, may gamit na ako pang service lang. Ano na, manood ta. Thank you. Sige. Tanadong. Yes sir. Oh. Ma'am? Yes? May problema ba? Oh. Wa. Naunsa man ka? May palata diha. Ipaningot kag maayo. Sige na, drive na diha. Anton. Oh. Nagdali kag uli? Pwedeng magtuyok-tuyok lang una ta? Joyride sa taba? Okay na, may problema. Kining, sir. Paggasolina sa ta sir eh. Wala ba ko'y kwarta dili? Wala ka binili ni mami di ay. Paitay. Wasa ko'y cash ra ba din hida? Lex, okay cash diha. Pwede mo huwang. Ilisan di ka ugma kung maka-withdraw na ko. Okay. No problem. Nakihitch na ba ako sa imong sakyanan? Maikog sad ta? Sige, pag-gasolina ta then, ihatod na lang ko dito sa pauli. Sige. Salamat ha. Ako may angay magpasalamat nimo. Kay mas nakaila ko sa tinuod imong batasan. Adto na ko. Bye. Yes! Success! Woo! Sure ko. Nibilib to siya na ako. Salamat kay Bay. Salamat kay Bay! Woo! Oh. Uy. Unsa magadiang nga ni kaging man ka? Kanina ragi ka na. Klaro kayong hawa na ko'y trabaho ay ni Ugma. Ha? Usa? Nga naman? Anak to sa kong amo. Sila mo'y tagyan ng sakyanan. Oh! Usa! Mao de hinungdan maong dili ka gustong mo eskwela?
Oo, ma. Ay, dong. Abi nimo, ang sobrang pangambisyon, duharag ipadulngan, ana. Matuman ang imong mga pangandoy kay maningkamot mangyud ka. O padung sa dili maayo ang mahitabo. Og mauni nahitabo nimo karon. Ma, Og dili ka makalabangan ng problema ha, kung dili nimo siya atubangon. Pagsuri niya, nak. Ngano nag-sorry man ka? kaibaw ko nga, kaibaw kas tinuod. Sorry kayo. Nabuhat lang to na ako kay basin yung di ko nimo tagdon kundi ko parehas og kahimtang nimo. O nakagusto kay ko nimo, Lexi. Og nakagusto sa doon ta ko nimo. Wa ko magpangutan na bahin sa imong kinabuhi kay ang gusto nako. Makagusto ko nimo sa imong pagkaikaw. Sorry, Lexi. Please, atagi ko laing chance. Magpakatinuod ako sugod karon. Dili na ko pwedeng muhatag nimo og chance. Kaya ang pinakadili na ko ganahan sa tanan. Kanang taong bakakon. Oh, Lexi. For every time you had to go to... Naibaw ko nga dako kay gugsa ni Lexi. Ug di na lang kumulaon pa nga pasayloon ko niya. Karon, nag-focus na lang gid ko sa akong pag-eskwela. Dini na lang kutob ug daghan salamat sa pagtaga ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga igalang kaagi ni Tonton nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagalohan. So sorry. I'm so sorry. Ang maong kaagi gibawatan no doa sa radyo ni Carol Marihikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higala at mga sukin di paminaw kinasing-kasing kung gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga sukintig paminaw nining handumanan sa usa ka awit ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Tonton. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit na naguluhan. Till death do us part. Recorded by Radio Mo TV. O kanang lamas, o toyo, o... Tonton, Ma? bangon na, uy. Tuwa si JJ sa gawas nangita nimo. Nanali siya? Morning, Tol. Siyugod ni mo miyari sa amo, Tol. Okay. Ingon naman kaghapon nga umitubig. Mao ni Ari ko. Ari ko sa'yo kay kapaan mong tubig. Salamat, Tol, ha. Ikaw ra kay makatabang na namo, Tol. Kay ikaw ra may naay motor. Saon man yung mga lugar namo, God. Layo man kaayo sa tubig. Kilala pa man nga magmotor. O nagkakawag tubig. Mga salamat kayo. Ay, kapaisip salamat yun eh. Bro, nung kag-imig ko nun. Be, namang mga container be, kay magkabo na ko. Oh, ikaw masal lagi ang nasa amo. Ikaw na sa mga kutabangan sa imong trabaho, oy. Ayaw tuloy. Okay ra. Okay ra, kaya na ako ang mga trabaho ni sa amo, Tol. Ayaw, oy. Tol, bayat ta. Tabangan ti ka sa imong trabaho din sa inyo. Sure ka?
O, lagi. Sige, sige. Eh, gusto ka bang yun nga, tabang sa kong trabahoon, din sa bahay. Tabagi ko kay ako kahoy. O, kanara di ay. O, sige, tana. Mga ahoy ta. Tana. Oh, maayo kay ni aka na tonton. Nga naman di, ma. Naay ni anhi nga mga tanod ganiha. Nangita ni mo. Ano sa may ilang tuyo, ma? Ambot, wa sa ko mahibaw. Mubalik raman kuno to sila. Ano sa mga ilang tuyo na ako? Butlang kaha. Ayo! Oh. Oh. Tuntun! Ang mga tanod na ron. Mayo kay amo kay naabtan tuntun. O, nga naman. Ya, ano sa may imong tuyo na ako? Kuan gisugo mong mi samahan ni Mira nga pabantayan kung kinsa ning lalaki nga iyang ikakuyog kay paminyoon sila. Ha? O kay ikaw may suod sa mga batanon din maong ikaw nga among giduol. Kay bawa magyud ka kung kinsa nakiha ang magsigig kuyog ni Mira, di ba? Oh. Ya, mao lang to ha, tuntun. Ay bawal ko kung may makita ng lalaki nga pirmi kay kuyog ni Mira. Kay gusto sing amahan nga minyoon na yun O, kuya. Kay, kuyawa ini. Nga naman. Hadlo ka may bawaan nga ikaw ang uyab ni Mira? Kuyawan ko tuloy. Ang kuyawan man ka? Nga, labang ka ni Mira? Aw, love lagi. Niya, di ba ko andam nga mga sawan Mira? Nya, sa may plano ni mo ron? Distansya sa kong Mira tol. Ibasig maminyo ko nga, was oras. Tol. Tol, di man lagi ka. O di ni mo gidate si Mira nga Valentine's Day maron? Ikaw ang gusto na bang i-date tol? Amaw. Nakainom ka? Gamay rin. Aw. Sige. Ya, una na ko ni magtuog ha, kay kapoy ko eh. Pangita lang diha katulgan kung ganahan kang matuog. Sige, idol. Katuog na ko eh. Para ba ko'y buhator ba? Oh. Tol, isuod mo lagi ka din sa akong kwarto. May tuyo ka? Kapag kong tawagin mo tol, Bide. Oh, dali. Oh. Uy. Tol. Gigakos man kukunin mo. Ano naman, di ka ganahan? Kuan. Kining bawo ko nga bisexual ka tol. Dito ang taka ni Mira kay uyab mo. Nga ikaw na kung gusto nga dito, Bi. Tol. Ayaw tol ba? Tol. Recorded by Radio Mo TV. Kanindot sa akong kibati. Kaya 2 minute, JJ. Huwag nag-abot ang abong duha kang apil. Ay, saan man akong kibati niya? Lahi ko man na mahinoon ko niya. Dili, kinala nga ako ng pugnang pagbati Kaya dili ko gusto nga magkuba ang among kasuod. Tol! Oh, Tol, kumusta? Noon sa mga liog ni mo nga, ganong naman ni Banid? Ikaw ba, pabumbuan niya Naawal bagus ko mga classmate niya. Ano naman? Mau kabantay nga na chikinini ako liog. Haka na ito Yung mga bata ng chikinini gabi Ako o din na de. Sorry ka, Tol. Wala ko tuyo Okay, Tol Kaya, ito na Limpit itong hitap na ito. Tol, disita magkoy ko na. Asam ka, Tol? Nako'y pumahan ron. Kisa man? Ay, kauban ko na ito nga youth ko. Si Kreslin ba? Oh. Nangay ko niya. Amo ba? Sige. Amping ha. Basig madihado ka. Maminyo niya kagahat. Ay, kabla ka, Tol. Gampir ako. Ha? Nagkauyab na mo ni Kreslin? Oh, Tol. Dali agad. Saon, ganahan siya na ako. 1 click raw Kining, Tol.
Tambag lang ni ako ani mo ha. Ayaw kay padulo sa imong uyab basig may mahitabo ninyo. Uso ka? Silos ka? Uy, silos gud. Laim kayo sultian gud. Hapit lang kumingon nga. Buwag yung uyab. Ay di man gula mautol. Ang buot ba na ko ipasabot ba? Basta niya ka nang dili mo makapugong sa inyong kagalingon o may mahitabo ninyo. Ya, maminyo hinuon kag di oras? Ay istorya na tuloy. Inay noon nga nagsilos ka. O di ka gusto nga madto ko sa lain. Kinaibog ka na ko. Tul. Nakabuhan ang nakalabay. Wala yun magpakita si Tol JJ na ko. Kumusta naman ka siya? Tol? Oh, Tol. Kumusta naman ka? Tabagi ko, Tol, bi. Oh, usapay ako ikatabang nimo. Mulayas ko. Oh. Ha? Garo taon ka mulayas man ka? Nagpamabdos ko, Tol. O gusto sa mga ginikanan sa babae nga, minyuon ko. Unsa? Akaw eh. Nitabog yun mong giingon ako, Tol. Hey, nagmahayinon ko na nga kuminaw ni mo. Ah, wala tayo mahimuan na, Tol. Naitabo naman. Tabagi ko nga magkabiya ni Dapita, Tol. Ayaw pagbiya. Tol. Dili na maayo na imong buhaton. Kung mulayas ka, luoy kay ang bata nga magdako siya, gaway ilhong amahan. Nga, sabi ko ba, Tol eh. Pagkaslin na lang si Krislin. Aron matawa ang bata nga dunay ilhong amahan. Okay na ka, Tol. Ikaw? Kaya nagmayo kay nagibuhi naman. Aw, ana gid na, Tol. O kami nga wala ko, Tol. Kimingaw eh. Pero watay mahimo. Di naman ka makalaag kay busy naman ka sa panginabuhi. O, lagi. Sige lang. Tawag niyo, Tol, pag may time ba? Sige, Tol. Nag-anam lagi kagamay ang mga batanon din sa amo. Kay ang uban, yato na maglaing lugar. Ug ang uban sab, nangaminyo na. Marot-horot yung mga batanon din eh. Oy, hala. Si Tol JJ maning nanawag. Hello, Tol! Basta, Tol? Okay naman ka, Tol. Ikaw, kumusta ka? Itaon sa balik. Ha? Ano naman? Buwag din Kreslin, Tol. Uy, hala. Nga nagutang nabuwag man mo? Hindi sinabot, sige rin away. Mo ba? Niya, asa man karon? Ako sa Davao, Tol. Kita ko yung trabaho ba? Kung magkikayon ka rin ka, Tol, suruya ko dali ha. Mingaw kayo ko rin mo. Sige, Tol. Kung may time ko, anahon taga diha. Kay mingaw na sa kay ko ni mo, Tol JJ. As we walk the garden mile, and there's nothing in this world. Ambot ba nga nalipay mahinoon ko nga nagkabuwag si Tol JJ o sa iyang asawa? Nahibaw ko nga gugman na ni akong gibati niya. Pero kinahanglan nga akong pugngan aron dili magguba ang among kasuod. Sa pagkakaron, padayon pa ang among communication. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagal ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Tonton nga taga President Rojas, North Cotabato. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga regalahan till death do us part.